Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala? Diining atong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no, bagong tuig na gyud mga higala. Pizza dos na kini sa bulan sa Enero, tuig 2026. So yan no, sa ato pa kuan na gyud kana ni ana gyud ta mga higala sa gitawag nato sa in English og New Year. New Year. Na pizza do gahapon gisaulog ba nato ang kuano mga higala kining gitawag og bagong tuig. Pero kagahapon mahigala, ang kapistahan ba yung gahapon mahigala? Wala na day programa, no? Kay bagong tuig man lagi hali, wala man tay trabaho, no? Pero kuan gyud ang ato ag yun nga kuan kanang gitawag nato sa ining ang ato ag yung karong adlaw ang kahapong adlaw mahigala ang gisaulugan ganato sa piyesta mao ang atong mahal nga birhen. Ngano man mahigala. Ngano man gyud nga kanang gitawag nato si Mama Mary Mangyod, no, ang patron kagahapong adlaw. Kay kagahapong adlaw may higala gisugdan ba yan nato, no, ang bag-o na pong paningkamot sa katuigan nato atong tibuok tuig ba, tuig 2026 muna ka kinahanglan gyud nga aduna kitay gabay, no, aduna kitay gabay nga nagampo kanato, manalipod kanato sa atong biyahe. Di ba no? Kung wala tayo gabay, wala di makagiya nato. Murag kanang gitawag nato sa English og dunay danger, no? Dunay kakuyaw nga basin o mo kuno nya ang atong dalan ba dili na nato masubay ang isaknong dalan. Muna nga ang atong kagahapon gyud mga higala gipaangayan gyud kita sa atong simbahan og kana bitang mo kuan gyud nato kanang gitawag nato mukuyog gyud kanato sa atong panahon karong tuiga. No, kinsa ganito ang atong mahal nga Birhen Maria ug dili ordinaryo nga pagkainahan tungod kay siya inahan man usab sa Dios. Sa to pa aduna siya gitawag natong dako kayo nga otoridad, no, sa paggiya kanato. Muna nga kahapong adlaw higala gisaulog gyud nato ang atong patron kagahapong adlaw higala mao gyud si Mama Mary mismo, Mother of God. Gani, kung dili ka wala ka nakasimba kagahapon, wala ka kapangalawat, mangumpisal gyud usa ka kay kuan man og hapon, piyesta nga iglilihi. Okay, klaro. Abi no na day ko gisingihan akong balik-balik manghigala no sa akong misa diri sa Yungon. Kini bitaw nagpuyo-puyo bitaw manghigala nga walay mga kasal. No, ako naglibog ko unsaon ako pag converter sa pag kumbinser ba. Kaya ngayon pong apikihon ko, di na pa dinoon promosimba. Nya na patrabajoy mo ingon ang uban nga. Umuna nga, kaya ako mag-ingnon nga, kung mahimo ba, ayaw na lang mo pangalaw. Pwede na jud mong musimba, pero ayaw lang jud og pangalawat. Katong mga na nagpuyo-puyo ba nga walay kasal. O baka ha, kasal ra sa mayor o sa huwis. O baka ha, kasal sa laing pastor sa laing relihiyon. Dili pa mo pwede ng mga lawat. Kito na ba yung uban nga, kana bitawng dito kasla sa laing relihiyon pero sa pagsimba nila ari na sila sa katolikong simbahan. Ayaw gintaw no. Ayaw gintawan mo pangalawas. Pero simba ra gyud. Simba ra gyud kay kung dili mo simba unya kay tungod lagi gibawalan na mo mga lawat tungod kay wala may kasal mo ingon mo nga muna ang istoryahan din napula man noon mo nimba. Ayaw kay madoble inyong sala ana. Kay nadob na imbis nga nakasala pa mo tungod kay nag-ipon-ipon ra mo nga wala mo kasal. Nadugangan inyong sala kung di na pud Ginoon jud mo mosimba kay usabay na sa kuan kanang gitawag natong Ten Commandments balaana ang adlaw nga Domingo, adlaw nga ipapahulay. No, sana no. Sa ako nang ginaingon ako mga sakop, dili ay lang yung pangalawat. Kaya matod palagi sa explanation nato sa atong simbahan, ang limpyo nga sudlanan dili ginato sudlan og hugaw nga butang o panalitan tubig, no? Tubig mo nang ako, nagsige ko auhag nila mahigala unya ginan ako sila. Ug doon na magani problema nga mo nakababag sa inyong pagkasal. Doon lang ako kay basig makatabang ko or masulbad na.
No, di jud ko kasulban makuan jud ta palitan ka ng minyo ka sa laing lalaki, unya imo pong bana pamanhunon minyo po sa laing babae. Ang maglisod gyud ta ni ana, ang makasulban ni ana makagiya ninyo kung saon magani. Ako di ko himo og suggestion ana. Ang ako ra yung hangyo ninyo nga moduol na yung Monsignor Gami, no? Monsignor Gami gyud makatubag ka ninyo ana legally, no? Legally kay ako wa mo may degree lagi anang mga butanga ang kabahin sa marriage tribunal, no? Kining gitawag na to ecclesiastical court. Si kuan gyud mga canon lawyer, si kuan si Istumagulang, ha? Na siya no amot mo ba ni mabaron Istumagulang ba to? O si Monsignor kuan Monsignor Gami kana gani mga pero doon sa ako kimo recommend ako kanang kabahin na mga dagko na kaayong mga babag na minyo ka sa uwang lalaki na minyo po sa babae adi na ko ka hatag og suggestion ana ako ang akong ikasulti ninyo ana nga doon ra gyud sa Monsignor Gami ug unsay isulti ni Monsignor Gami mo ra payat tumanon kay siya may swito no di na ta mag tumo ug atoa kay makuano niya ta ug sa English pa na mateknikal niya ta may na nga doon nag person in authority nga mo'y muhatag og go signal. Okay, klaro? Ha, muna na ha, katubitang mga walay kasal, pakasal po rin taon mo, eh. Ako mag-uul jud ko ana may higala nga kana bang labi nagwalay mga kasalo niya mo pag yung mag-una-unang pangalawat kay maikog ba ang atong di na to pakalawaton nga naana na din ha. Muna nga ako naglibog ko sa akong buhaton. Nga sige na kong panawagan. Gihangyo na nako ning ginikanan, di man pud mutuo ning uban. No, ang ginikanan ay akong pahangyoon di man gid pud mutuo ning mga anak. So makasal na po din taong gimo. Uba ka ang ginikanan pud mo dili mutuo. Sige ra nga tando-tando, sige ra nga unya-unya. No? Okay na, so padayon ta, no? So karong adlaw ka gapong adlaw gisaulog nato ang kining gitawag nato Mama Mary as the Mother of God. So anong gihimo siya kay dako kay sa ikatabang gyud sa atong paglambo sa atong pagtuong Kristohanon. No nya magagiya gid siya nato ba. Okay, ari na ta may gala sa atong main topic. Man's response to God. Atong gyapon ang gikutdo gikan sa kuan may gala sa kining Catechism of the Catholic Church. Chapter 3 ni siya may gala. Man's response to God. Sa king atong nakalabay semana, mga naglabay mga adlaw, ang atong topic kabahin man sa kining oral tradition, kining sacred scripture. So karon ang ato ang tutukan karon unsa may atong angayng tubag ngadto sa Dios. Matud pa sa Article 1, I believe. Ato pa kinahanglan nga the first thing nga imog yung buhaton aron makatubag ka sa panawagan sa Ginoo nga makasabot yun siya kanimo. Human nato kining nabasahan kang mga pagtulunan ikan sa Biblia, nadungog nato gikan sa mga tradisyon, kinahanglan nga personal mutandog yung ka, maingon yung kang I believe. And then paghuman, mupaingon na dahil kayo sa we believe. No, muna nga gikan, nituon na ka sa Dios, musimba yung ka, kay dito sa simbahan, mao naman ka na ang gitawag na itong hiniusa nga pagtuo. No, manay gitawag sa in English o communitarian spirit. O klaro, no? Kini, so unang-una, sa kung na ginaingon, I believe, we believe. So yun sa may atong i-believe. Of course, we should believe that Jesus Christ is the Son of God. Kaya mo medyo na gideklara gid po sa Ginoo, di ba? Sa atong langitong Amahan. Gideklara man gid po niya sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 11. Ikaw ang pinalangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. For a Christian believing in God cannot be separated from believing in the one who sent His beloved Son, in whom the Father was well pleased. God tells us to listen to Him. Sa ato pa, mismo nga langit ng Amahan, nihangyo yun nga kita maminaw sa kang Kristo o kanang gitawag na ito mutuo, maminaw o mutuo. O niya, to believe in the Holy Spirit, apil po na ito, ano? Sa unang sulat ni San Pablo nga sa taga-Korento, Kapitulo 2, versikulo 10-11, apan gipadayag kanato sid sa Dios
ang iyahang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa niadtong laing labing natago nga katuyuan sa Dios. The church never ceases to proclaim her faith in one only God the Father and Holy Spirit. Sa ito pa, ato gid ang paningkamutan nga personal nato nga mutuo kita kang Kristo ug ato kining ipaambit kadto sa mga sao nga suod. Okay, klaro? Nadano padayon ta mahigala, medyo din nilang usa dagay ta kutob mahigala kay medyo luya-luya pa manggug ko. No muna nga mura og naglabad-labad akong ulo kamay. Sa ato lang sa tayong hunungon na, padayon na nato ni ugmang adlaw. Sa kalan sa Tandalahorong Obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang akong mga kaigsunan ng mga kaparian, Lukop, Kabisayan, Mindanao, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo, ug manalangin ka nato ang Dios makagaong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunon, Pilipinas.